Good morning mga kaidol. Aniata karon sa Lake Apo, Barangay Ginuyuran, Valencia City, sakop sa probinsya sa Bukidnon. Kung gusto tang musulod din mga kaidol, alas 8 sa buntag hangtod sa alas 6 sa gabi sila din magsirado. Nya ang atong entrance fee nga atong bayaran, naano sila karon sa 85 pesos nga imong mabayaran kung gusto kang musulod. Nga adunay tulo ka mga activities nga pwede himuon sa usa ka mosulod dinhi sa Lake Apo. Pwedeng maligo, pwedeng magkayaking o magfishing para mag-relax o mag-enjoy. Niya karon kung gusto po kang maligo, ang tubig temperature sa lake maabot ngadto sa 75 degrees Fahrenheit. O kasagaran sa mga tao maligo sa tubig nga between 78 hangtod sa 82 degrees Fahrenheit kung 25 to 28 degrees Celsius ang temperatura niini. So okay kayo, pasok kayo ta diri maligo mga kaidol, no? So ang Lake Apo nahimo usab kining awardee nga usa sa pinakalimpyong nga tubig sa Northern Mindanao dinhi sa Region 10 niadtong 1990. Atong makita ang green ang color sa iyang tubig ug adunay estimated nga area nga moabot sa 24 hectares ang palibot niini ug adunay kalawmon nga hangtod sa 26 meters kun 85 feet ang kalawmon niini. Nya ang average nga kalawmon niini adunay 17 meters kun 55 feet ang kalawmon. So kung kinsa katong gusto nga moanhi dinhi aron mag-relax, mag-enjoy uban ang pamilya, anytime open sila nga mo cater sa inyo ha dinhi o mag-relax kita uban ang atong pamilya nga mahimong kalma sama sa usa ka lake. Nakita usab mahimong kalma sa atong pag-relax dinhing lugar. So unsa pa may atong langayan mga kaidol, no? Kung moanhi tag Cagayan area, moanhi tag Bukidnon area, pwede ta mohapit jud dinhi sa maong lugar sa Barangay Ginuyuran, Valencia City, probinsya sa Bukidnon. Mag-relax kita sabay sa pagpamalandong diha sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. O kana lang mga kaidol. Salamat sa inyong pagtan-aw. Hinaot nga kamo makabisita usab dinhing lugar.